lagi ni. Kita change na dong. Pila man eh. Dalan ang uban. Kita nagawas. Gikan kagawas. Oh. Ay salamat Salamat ma'am. kayo dong ha. Abi na ko gikan ra kada sa kuan gikan ra kag Manila. Gikan ra kag abroad ay. Salamat dong. Ay. Kus naabot yung taon ko sa akong yutang na tauhan. Wajay ka usaban. Kus ang nausap ra daghang kig mga unas. Excited na makakumuli sa mong balay. Uy. Kus tinuod ba katong ingon no, sa akong mga silingan no nga. Ning chat na ko dito nga ako ng anak paglakaw usara. Nya karon ko nga nahimo na ako ng duha. Sus Ginoo ko. Kamay na lang ihikog ikabot og mga istoryaha. Excited ko uli kay ingon akong bana nakapahimo siya pigiri. Yang amo ako ng bakante nga daruhan, iyang kipasuhulan kay gipatamnan og mga gulay. Sus kalami sa feeling ana oy nga atong bana nga nahabilin. As usual sa mao na to. At oo na guro ni kami ni bitatanin sa akong bana. Pagkatyo tuod da, namunga ng uban. At tuon ako sa tigirihan. Kaya ino na siya nga ako ng tigirihan. Tataon ako dito, tinuod ba jud? Oo na guro ni among balay. Naasay ad. Oo na guro ni among balay. Kaniingon matos butsyok nga. Ang among balay, nausab na kuno, kipasiminto na niya niya. Akbang kuno ana na pigirihan. Mauna jud guro ni. Unaan malagi lalaki, pasig maunigi. Biyala ni Botyok nga magbantay sa among mga baboy. Ako ni pungutan unbit. Dong! Alay ko daw na kayo pangutanan ni mo dong. Kasi ato ma'am. Kanang, ikay di, sugo din Botyok ang pabantay sa among mga baboy. Butchok. Oh, ako nang bana. Imo nang bana? Oh, Dili man ni kang butchok ma'am. Ang balay ni butchok to pa man sa unahan. oh dili ko Botyok. Ay, Dili. sasaluin pa ako doon. Ay, abi mo yung Botyok kay ingon man gud siya ako nga. Nakapahimo ko sa pagiri. O dili ka Botyok dong. Ito butchok mo ilay tagiyaan ni ma'am. Pasensya kayo dong ha. Ay, na ko dong. Salamat kayo dong. Ah, sige ma'am, sige ma'am. Sus ka nami pang ihilak ani. Karon jud si Botyok nagpakaumulan jud nako ni animal. Ingon siya ako. Di man dito among pikirihan di. Ay, lain man dito iya ato. Abi man ako bawo ning balaya ang amo ah. Kay ingon man siya simentado nako no. Di man din na amo ah. Sus. Kanito nga na ba uli. Maabot lang ko sa among balay ron. Patay jud ni nako. Sus maulit uli napalit ako ngadto sa gawas. Kay kada buwan magpadako dagot ang pinadaan. Kay lagi ko no dagan siya gipa project ipahimo sa among balay. Nya di man dito amo ada itong akong gipa. Sus karon dito ka mauli ko. Ano jud ni? Kapoy na ko ginuyo ani akong malita. Kaniros putyok basta maabtan ko di ko sa gibuhat. Mapatay jud ko ni dawhana. Sus, nagisod man kadagog pantig atos gawas kay paradaan niya kada buwan putindag ko ah. Unya mao din ako maabtan ron basta mo. Bakit anak ko ni among balay ko sa forma ron? Panukat na lang jud putyok asa ka pulito ni mo kalag. Si putyok man ang nagsitunga-tunga og reverse. Uy, ginuo ko ingat. Mao din namin. Trabaho niya among balay. Uy, ginuo ko sa manila di pang sako man lagi nimo ay gikapan. Pinatay kang butyok ka. Asa man reporta na ko kada buwan pinadaan nimo. Karong ito wala ni kamay yung iligid ang pisti. Karong ni. Pagkaya si mo kinabuhi ni Malaka. Kinapili mo kang readers dia. Hindi ko wala po na maligi ka. Uli maligi ka. Adi ko mapuliw ni mo. Abi na kong sunod to eh. Pagka muli. Lingkod sa lingkod. Lingkod ha. Ano lingkod mo ni mo? Ako yung lingkod. Oh, sige. Ikaw ano Malaka. Asa man ang pigiri mo gingon? Mo na. Pigiri sa manok. Hari ay. Kada ko walang pigiri ha. Paglakaw na ko ang balay. Mauya pang pag-uli na ko, kaya naingon pa ka nga, simentado no? Sama simentado din hang ang pungpung anak sa ako manggapon. Kaya mga lakasan mo din, kadabuan ako pinadaan mo. Kaya pagtuloy mo sa anak dagon, kaya mahot ang kadabuan ng kaon. Sama na isulay na abot ako sa gawas. Kung ako kunong anak, nahimo ng duha, paglakaw na ko, usara mo na. Ang mag-uli pagkadali mangihi. Oh, mauna yung sugyo ha? Siglo alang gud-gud kay nasa mo dyan lang. Ilaliman lang ka? Ilaliman lang ka panagbahos gawas ni Malaka? Kaya mo ano yung mo, Pedre? No. Sa'yo? Wala pa sa...